Mayong adlaw sa tananaw sa atong mga suging tigtanaw na karong adlaw ni asab kami alang sa pagdalit og tukar nga mga awit ni Max Urban. Nya dinhi sa Bohol ang amo ang paborito nga isuot kana yung ukay-ukay. So mo ni nga ang awit nga among i-play karon kanang Pamilyang ukay-ukay ni Max Urban ug ni Bilyame unya diri po sa Bohol karong panahon na kaniadto usaray murag tinuhuan Katoliko ra niya karon daghana mao ni nga ang bisya nga among idalit po karon kaning Pamilyang unique tungod kay silang tanan sa siya kapamuyo klase-klase og mga tinuhuan apan nagkasinabtanay unya salamat kayo okay.